pahinumdum sa Kristohanong kadaugan. Kini ang tingog sa paglaom. Kini naghatag og kusog ug kanasig sa pagpadayon sa kinabuhi nga Kristohano. Pamatiya ang tingog sa paglaom. Tingog sa paglaom. Mga kaigalaan ug mga kaigsunan, maayong buntag kaninyong tanan. Sa makausapa mag-uban usab kita nining atong tulumanon, tingog sa paglaom. So sa 30 minutos kita magahimo sa atong mga pagpamalandong, pagpasalamat o labaw sa tanan sa pagtuon sa pulong sa atong buhi nga Dios. Mga kaigalaan ug mga kaigsunan, salamat kayo sa inyong pagpakig-uban kanato niining atong tulumanon, inyong tulumanon dinhi sa Bantay Radyo. O sa dili pa kita magpadayon, atong pasalamatan ang atong buhi nga Dios tungod sa iyang mahigugmaon kaayo nga kalulot sa matag usa kanato nga gikan sa atong manindot nga pagkatulog. Iya kitang gipukaw o anian usab kita nagsugod sa atong pagpanikay-sikay alang sa mga buluhaton nining adlaw. Og sa dili pa kita magpadayon, atong pamatian kining usa ka matahom nga awit nga nag-uluhan, Damgong Langit No. Unsa ikaw karon, ikaw mauugma, kay ang gipugas mo maaning unyag. Pili ang dalan, subayon mo, aron di ka magbasol sa kaugmaon mo. Damgong langit nun, pangandoy ko, langit nung kalipay, maangkon mo. Kahadlok mawala, pahiran ang luha, kasubanan mahalaw ang tanan. Tanawang panahon, punos kalisdanan, kini ang ilhanan, tapuson ang tanan. Pangandaming daan, ikaw pagahukman, langit mo bang mapuy-an, usa kalaglagan. Damgong langit nun, pangandoy ko, langit nung kalipay, maangkon mo. Kahadlok mawala, pahiran ang luha, kasubanan mahanaw ang tanan. Ang dugukan sa atong ebanghelyo nining kabuntagon, makita din ha sa sulat ni San Pablo ngadto kan Timoteo, ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16. Ang tibok kasulatan gituga sa Dios og may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit ug masinangkapan alang sa maayong buluhaton. Magampo kita. Ginoong Dios, samahan namo nga na ikaw sa kalangitan. Salamat kay Ginoo sa imong pagpukaw kanamo gikan sa among katulogon. Salamat Ginoo sa grasya nga mao si Ginoong Hesus. Salamat sa paglaom nga among mabatnan gikan kaniya. Ug samtang kami magakinabuhi nining adlaw, Ginoo, among itugyan ang among kaugalingon diha kanimo. Among gikinahanglan, Ginoo, ang gahom sa balang espiritu nga magapuyo dinhi kanamo, abre sa among mga nauna ug sa among mga kasing-kasing aron sa pagdawat sa imong mga panalangin
samtang kami magapamalandong sa imong mga pulong. Ginoo, sa pinasahi among iampo ang among mga minahal nga mga tigpamati, nga naa sila sa ilang mga puloy-anan, hinaot nga ikaw magadihog sa matag usa kanila, nga dili nimo sila mapakawad-an sa ilang gikinahanglan, Ginoo. Salamat, Ginoo, sa pagtubag sa among mga pag-ampo. Pasayloa kami amo kini madawat pinagi sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Sa atong pagtuon, wala ba kita mahibulong nga ngano nga niining pipila ka higayon sa atong pagpamalandong gikan ni atong mga miaging semana, atong gihisgutan mao man gayod ang balaang kasulatan o Biblia. Sa mga miaging episode nato naghisgot kita sa balaang kasulatan tali sa bag-ong pagkatao. Ug ato usab gisgutan ang balaang kasulatan o ang maayong balita. Ug karon mao gihapon unsa gayud kini ka kinahanglanon dinha sa kinabuhi sa tao. Mga kaigsuonan ug mga kahigalaan, alang kanako ang Biblia angay gayud nga mahimong kabahin sa atong kinabuhi. Sa ako personal, nahimo kini siyang kabahin. Daw sa dili ko mabuhi o wala dinha sa akong kiliran ang Biblia o ang balaang kasulatan. Muna nga bisag asa ko, uban sa akong bag na agayod sa sulod ang balaang kasulatan o Biblia. Dinha sa among puloy-anan, naa sa sala, naa sa among kwarto, naa gyud ginabutangan gyud nako og Biblia. Bisan dinha sa akong opisina, doon na gyud standby nga Biblia nga mahimong anytime nga magkinahanglan ko, mahimong ako dayon nga maabri kini. Hinoon, matawag nato nga nagkalain-lain tingali ang mga version nga naa atong gigunitan. Doon natin Biblia nga imprimatur o deuterocano o apocryphal. Naapod tayo Biblia nga diretso nga walay bersikulo. Hinoon, mga collections nako ni sa mga Bible nga naa sa akong puloy-anan. Apan bisag unsa pagkadaghan kining Biblia, mga kaigsuonan, nga naa sa imong posisyon, dili ni siya importante. Kay dili man ni siya padaghanay sa Biblia kining kaluwasan. Ang importante kung gihigugma ba nato ang Biblia o balaang kasulatan o ang pulong sa Dios. Hinoon, dili bot pasabot nga kinahanglan atong memorize ang Biblia. Kung dili angay lang gayod nga mahigugma kita sa Biblia. Mga higalog, mga igsoon, tingali bag-o kini kanato nga mga kamatuoran nga dili kita makabasa og pulong Bible sa in English o Biblia sa Bisaya dinha sa teksto sa balaang kasulatan o pulong sa Dios. Nganuman, tungod kay wala may pulong Biblia nga naa dinha gisulat sa mga teksto. Ang ato lamang mabasa kanang naa sa iyang cover o kanapong sa introduction, imong makita dinha ang pulong nga Biblia. Natong miagi natong pagtuon, atong gipahibalo og unsa kini siyang pulong Biblia o kita nasayod og unsa kini. Dinha sa pagkinabuhi ni Kristo dinhi sa kalibutan. Usa sa kabahin siyang kinabuhi mao ang pagbasa sa pulong sa Dios. Dinha sa Lucas kapitulo 4 bersikulo 16 ug 21, gisaysay dinha nga si Ginoong Hesus misulod sa sinagoga sa adlawng ipapulay, o ang iyang gibuhat mao nga nagbasa siya sa balasahon, particularly the book of Isaiah. Dinha sa kapitulo 61 iyang gibasa ang pulong sa Dios pinaagi kang Isaias. Sa Mateo kapitulo 21 bersikulo 42 gingon, og si Hesus mingon kanila, wala gayud kamo makabasa sa kasulatan nga ang maong bato nga sa maong magtutukod gisalikway nahimong uluhang bato sa pamag-ang, buhat kini sa Ginoo og sa atong mga mata makapahibulong gayod. I-underscore nato, mga kaigsuonan, kining pulong nga giingon ni Ginoong Hesus, wala gayod kamo makabasa sa kasulatan. Nagpasabot, mga kahigalaan, nga importante alang sa usa ka tawo, alang kang Ginoong Hesus, ang pagbasa gayod sa kasulatan. Dina sa Mateo kapitulo 22 bersikulo 21, sa diha nga si Ginoong Hesus nakig-uban sa duha ka disipulo nga matawag nato nga anon disciples
human sa iyang pagkabanhaw pagkadomingo sa hapon miadto sila dito sa lubnganan apan wala naman si Ginoong Hesus. Og sila mipadayugdog pauli ngadto sa ila nga nalumsan daw sa nalumsan sa kasubo. Apan si Ginoong Hesus nakig-uban kanila. Gani na misunderstood pa nila si Ginoong Hesus. Apan dinhi sa Mateo kapitulo 22 bersikulo 29 ingon, apan kanila mitubag si Ginoong Hesus nga nag-ingon, nangasayop kamo kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Human siyang pagkabanhaw, si Ginoong Hesus partikular kayo may tungod sa unsay gisulat dinha sa balaang kasulatan. Iya kanon nag-emphasize nga dinha sa mga pagtulunan sa mga kahibalo sa mga tao, it must be based from the Bible. So si Ginoong Hesus nagtawag sa pulong sa Dios kasulatan o balaang kasulatan. Sa pipila ka mga bersikulo dinhi atong namatigdan nga si Ginoong Hesus nag-ilagayod sa pulong sa Dios ingon nga kasulatan. Hinoon, doon ay uban nga mga pulo nga mahimong atong matawag nga balaang kasulatan. Una, ang basahon ni Jehova. Matawag nato siya nga balaang kasulatan. Dinha sa Isaias kapitulo 34 bersikulo 16 gingon, susihan ninyo gikan sa basahon ni Jehova ug basaha, walay usa niini nga mawala, walay makulangan siyang kauban, kaya ang akong baba kini nagsugo na og ang iyang espiritu. Nagpasabot mga kigalaan nga ang balaang kasulatan sa panahon ni Isaias matawag nga basahon ni Jehova. Si San Pablo unsa man sa ingon niya, matud pa niya ang balaang kasulatan maayong balita sa Dios. Roma kapitulo 1 bersikulo 1. Si Pablo o lipon ni Hesukristo tinawag sa pagkaapostol ginahin alang sa maayong balita sa Dios. So nagpasabot mga kigalaan nga ang balaang kasulatan maayong balita sa Dios. Ikatulo, ang balaang kasulatan pulong sa Dios. Sa Roma kapitulo 3 bersikulo 2, daghan bisan asa ipaagi o sa tanan. Ngadto sa mga Hudiyo gipiyal ang mga pulong sa Dios. So gitawag nila ang balaang kasulatan nga pulong sa Dios. Ang ikaupat nga mahimong matawag nato nga ang balaang kasulatan pulong sa Dios. Si San Pablo siyang suwat ngadto sa taga Roma nagingon siya, daghan bisan asa ipaagi o sa tanan. Ngadto sa mga Hudiyo gipiyal ang mga pulong sa Dios. Nagpasabot mga kigalaan nga ang balaang kasulatan pulong sa Dios. Ang ikalima mga kigalaan, si San Pablo nagsulti ngadto sa mga taga Hebrehanon. Matud pa niya, og nakatagamtam na sa maayong pulong sa Dios. Nagpasabot mga kigalaan nga balaang kasulatan maayong pulong sa Dios. Apan sa iyang sulat ngadto sa taga Kolosas, nag-ingon siya sa Kolosas kapitulo 3 bersikulo 16 nga ang balaang kasulatan pulong ni Kristo. Unsay gingon dinha, ang pulong ni Kristo papuy-a nga madagayaon gayud dinha kaninyo og magatinambagay kamo ang usa og usa sa tanang kaalam og sa mag-aawit kamog mga salmo og mga alawiton og mga awit espirituhanon niini uban ang pagkamapasalamaton dinha sa inyong mga kasing-kasing ngadto sa Dios. Ngano nga kining balasahong langit nun para manggayod sa tao. Unsa manggayod ang katuyuan ini nga balasahon. Ngano man nga kini gikinahanglan gayod sa tao. Mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Ang pagkinahanglan sa tao sa Biblia o balaang kasulatan usa kini ka universal, dili lamang diha sa usa ka tawo o duha o tulo kundi ang tanan gayud nga mga tao sa tibok universo nagkinahanglan gayud niining pulong sa Dios. Sama ra gud sa kinabuhi, nagkinahanglan kita og kinabuhi. Kaya tinuod mga kigalaan ug mga kaigsuonan, ang Biblia paglaom sa tao. Atong basahon sa sulat ni San Pablo dinha sa Roma kapitulo 15 bersikulo 4 gingon, kun bisan unsay gisulat kaniadto, gisulat kini aron sa pagtuon kanato, aron nga pinaagi sa pailob o pinaagi sa paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kita og unsa og paglaom. Nining kalibutan sa walay kasiguruan nga ato makita nga ang moralidad sa tao sa daw
imong ma-describe nga daw sa nagtinga na wala gayud kitay makita nga balasahon o pagtulunan nga makahatag kanato og paglaom. Ako ning awhag sa matag usa kanato mga kaygalaan ug mga kaigsuonan nga atong siguroon kung unsa gayud kining Biblia alang kanato. Ako malipay kay ko nga magtan-aw sa mga tawo nga maggunit og Biblia. Nausay buntag nga moagi ko dinhi sa katipunan. Dunay mga hutong sa mga batan-on nga at their age of 20, at their age of 15, sila nagalakaw diha sa dalan sa kabuntagon nga nagagunit sa ilang balaang kasulatan o sa Biblia. Nindot kay tan-awon. Dinha sa atong puloy-anan, nindot kay ang puloy-anan nga ang Biblia anaa sa sala. Wala dito sa ilawom sa atong bookshelves, kundili na ang yun sa sala. Ug ato daw tan-awon diri sa sulat ni San Pablo, kung unsa man gyud ang atong makutlo o mahimo nga benepisyo sa diha nga kita makaangkon o magabaton sa pagtulunan nga gikan ining balaang kasulatan. Unsa maingon ni San Pablo ngadto kan Timoteo, ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 ug 17, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Ug sa bersikulo 17, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Unsay ingon ni San Pablo ngadto kang Timoteo, ang balaang kasulatan tuga sa Dios kay may kapuslanan. Sa ato pabililhon kaayo kining kinatibuk-an sa Biblia nga naa sa atong mga kamot karon, bililhon kay ni siya kay adunay kapuslanan sa unsa, sa pagpanudlo, sa pagpamadlong, sa pagpanulid, sa pagmatuto, sa pagkamatarong. Una, ari kita sa pagpanudlo. Ang pagpanudlo o doktrina nagpasabot og teaching at truth, kining pagtudlo sa kamatuoran. O dina sa Revised Standard Version, ang pulong teaching means profitable or useful. Sa ato pa, ang balaang kasulatan sa diha nga kinisya maanaa kanimo imong batnan ang pagtulunan nga naa dinhi, mahimo kinisya nga profitable alang sa atong kinabuhi o useful alang sa atong kinabuhi. Dina sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 14 giingon, aron kita dili na magpabilin nga mga bata pa, igatuya-tuya og igaliyok-liyok sa tanang hangin sa tuluohan, pinaagi sa lipat-lipat sa mga tao nga batid sa pagpamugnag kasaypanan. So dako kayo ni siya nga dako kayo nga kayuhan ang atong makuha sa diha nga kini siyang balaang kasulatan naa sa atong mga kamot. Sama pananglit sa sulat sa Salmo, ang pagministeryo ni Ginoong Hesus dinha sa atong kinabuhi. Kini sila maghahatag kanato og dako kayo nga pagtudlo kung unsay maayo alang sa atong kinabuhi. Ang ikaduha nga, ang balaang kasulatan dako kahimuan alang sa pagpamadlong. Pananglitan din sa Proverbio kapitulo 12. Ingon, kadtong tao nga magugma sa pagsaway, magahagugma sa kahibalo. Apan kadtong magadumot sa pagbadlong, mananapon man. O atong padayonon sa pagbasa kini, maghatag kanato og daghan kaayo nga mga pagtulunan. Makahatag kanato sa pagtila og unsay maayo og unsay dili maayo. Ang balaang kasulatan magatulid sa atong kinabuhi. Dina sa Salmo kapitulo 51 bersikulo 2. Dako kay ni siya og kahimuan alang dinha sa atong pag kinabuhi. Kay ang pagpanulid mosunod man na sa diha nga ang tao mahimo na siyang mabadlong, di ba? Kung atong basahon dinhi sa Salmo kapitulo 51 bersikulo 2, hugasan mo ako pag-ayo gikan sa akong kasalanan, ug hinluan mo ako gikan sa akong sala. Kini mo isulti ni Salmista David aron nga mahimo siyang magkinabuhi nga sumala sa kabubuton sa Dios. Ang ikaapat nga kayuhan nga atong makuha dinha sa balaang kasulatan, kini maghahatag kanato o kahibalo dinha sa pagmatuto sa pagkamatarong. Ang tanan nga mga libro gikan sa Henesis ngadto sa pinadayag, kini naggiya kanato ngadto sa pagtuto sa usa ka matarong gayud nga mao si Ginoong Hesus. So dili kalikayan mga kigalaan nga sa diha ang usa ka tawo
magsigi og basa sa balaang kasulatan, ang iyang mga pinulungan, ang iyang mga panglihok, ang iyang mga decisions mahimo nga kini siya masubay dinha sa kinabuhi sa tao ang kabubuton sa Dios. Ang paghimo og maayo aron nga ang usa ka tawo sa Dios mahimong perpekto ngadto sa maayong mga buhat. Ang usa ka tawo mga kigalaan nga dili magbati nga siya adunay sakit, dili gyud moadto sa doktor para maayo. Unta kinahanglan siya og prescription sa doktor aron siya maayo. Ingon usab ni ana mga kigalaan ang atong sitwasyon ngadto sa atong magbubuhat. Kita unta kanunay gayud mo dangop sa atong pinakadako nga mananambal, dili lamang sa pisikal kundi usab sa espirituhanon. Siya ang makaalim kanato gikan sa atong madunuton nga lawas, gikan sa atong pagkamasakiton nga lawas, espirituhanon nga lawas, ug way lain nga makaayo nini gawas sa atong doktor nga mao ang atong Dios. Og siya muhatag kanato sa prescription. O kini nga prescription mao kining pulong sa Dios. Nga kung kita mobasa lang yun niini, kita matambalan gikan sa atong masakiton nga espirituhanon nga lawas. Dina sa Salmo 119 bersikulo 9 gingon, unsay igahinlo sa usa ka batan-on sa iyang dalan, pinaagi sa pagmatngon sa imong mga pulong. Kung kita nagaila nga kini siyang balaang kasulatan gituga sa Dios aron sa pagpanudlo, aron sa pagpamadlong, aron sa pagpanulid o sa pagmatuto sa pagkamatarong, aduna pagyoy mas labaw ni ana nga mahatag ang balaang kasulatan kanato. Unsa man kini mo paila kanato mga kigalaan nga ang balaang kasulatan sama sa usa ka lampara. Ato nang mabasa din sa Salmo 119 bersikulo 105. Ikaduha, ang Biblia o ang balaang kasulatan sama sa tinapay. Sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 4 ato nang mabasa din nga ang pulong sa Dios mao ang tinapay sa atong espirituhanong kin. Ang ikatulong, ang Biblia sama sa kalayo, sama sa martilyo ug sa kalayo. Mabasa nato na sa Jeremias kapitulo 23 bersikulo 29. Ang ikapat nga ang Biblia sama sa dugos. Mabasa nato na sa Salmo 119 bersikulo 103. Ug ang Biblia, ikalima nga ang Biblia sama sa espada. Mabasa usab nato na sa Efeso kapitulo 6 bersikulo 17. Mga kaigalaan ug mga kaigsuonan, ang balaang kasulatan o ang Biblia sa walay duha-duha kini mao gayod ang magatudlo kanato kang Ginoong Hesus. Kay walay libro nga imong makita nga makasama sa balaang kasulatan o Biblia nga nagpaila sa bugtong anak sa Dios nga mao si Ginoong Hesus. Gani din sa Juan kapitulo 3 bersikulo 16, nag-ingon ang Dios tungod kay gigugma sa Dios ang kalibutan nga pinaagi niini iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron nga kung kinsa katong motuo kaniya makabaton sa kinabuhi nga walay katapot. Igsoon ato mabasa diha sa Mateo 28:18 ato kini mga kaigalaan ug mga kaigsonan atong mabasa dinhi sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 18. Kanako gihatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta, mao kini ang gideklarar ni Ginoong Hesus. Kaniya anaa ang gahom nga gihatag sa iyang amahan alang dinhi sa langit ug sa yuta. Walay libro mga kaigalaan labaw sa balaang kasulatan nga nagpaila sa atong manluluwas gawas lamang niining balaang kasulatan, pulong sa Dios ug ang atong nailhan nga mao ang Biblia. Adunay alawiton nga naguluhan, the theme of the Bible is Jesus. For all He died to save me. Hinaot nga Dios magapanalangin kanatong tanan nining mubo nato nga pagtuon may tungod sa pulong sa Dios o hinaot nga dinha sa atong mga pagpamalandong o pagpamati ato kanunay ibase kana dinha sa balaang kasulatan. Sa sunod nga mga episode ang atong magsusulti kanunay magbase sa iyang sinultihan gikan sa balaang kasulatan o kana mo'y angay natong ikahinango tungod kay kini siya magatudlo gayud kanato dinha sa pagkamatarong hingpit nga nagapaabot sa pagbalik sa atong buhi nga manluluwas, buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesus. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Magampo kita.
Ginoong Diyos, samana mo nga naka sa mga langit. Salamat kaayo Ginoo sa imong pagpakig-uban kanamo. Sama kausap pa kami nakahimos pagpamalandong sa imong mga puno. Ginoo, pasayloa kami sa mga sala o niining adlaw samtang kami magahimo sa among mga bulaton. Hinaot nga ang imong presensya maanaa kanamo. Ginoo, among itugyan diha kanimo ang among malulan sa kinabuhi, ang among mga minahal usab sa kinabuhi. Hinaot Ginoong hiusahon nimo kami sa usa ka panalangin o ugma. Salamat sa pagtubag sa among mga pag-ampo, amo kining madawat. Pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Mga kaigalaan ug mga kaigsuonan, dinhi natapos na usab kining atong tulumanon tingog sa paglaom nga programa. Kining inyong higala sa kahanginan si Brother Boy ni Sidik Alquino, magaingon kaninyo mayong buntag ug ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Langit na
langit nga gihandom ko Nagapahinumdum sa Kristohanong kadaugan, kini ang tingog sa paglaom. Kini naghatag og kusog ug kanasig sa pagpadayon sa kinabuhi nga Kristohanon. Pamatiya ang tingog sa paglaom. Tingog sa paglaom.